Ginoo ko ni Tikyo. Kung ikingan, hapon na ba kaayo? Uy, saan yung nagyaw-yaw din na ang nakakambabasudan si Tikyo man siguro ni O at tukon sa nanako ni B. Uy, ginoo. Ginagawa mo? Lah, si Tikyo lagi cute. Oh, daan ko palagi. Hala, nga nung nagyaw-yaw man na sa nabuang, wag yun siya siguro kaon ba? Nasugdan yun siya. Sige naman nagyaw-yaw si Tikyo. Iluuya pong Tikyo. Uy, napasmuhan yun yung tawhana ba? Butong dire. Buksan nila. Sa ko dito pikas di kita signay butong dito. Migas. Matay dire. Pero yung butong dire ba? Butong dire sa sakit. Kinsa man ako? Nanabuang na. Sige piyo, si Kiyaw-yaw. Si Tikyo mong gurma. Lah, pas mo ni ba kayo? Sige may yaw-yaw. Nayabag na at tuon na ako nito. Okay. Uy, Tikyo! Uy! Yabag na, minaw ni! Uy! Uy, Tikyo! Lah, naabot na ba si Tikboy? At tuon na ako ni silang duhabi? Yabag yung tawanan ni! Lukurit kakao ni ba? Uy! Oh no. Lah, medyo minaw ni! Yabag na! Uy, Tikyo nabuwang! Uy! Pagbuto. Ayan. Sumibasa niya. Nabuang yun ni si Tikyo ba? O, gasige na siyang pamunit ang mga sagbot dihaan niya. Ninduon ra ba si Tikboy? Uy, ginuo ko ni si Tikboy. Uy, Sumibasa Tikyo. kung bitaw na siya, ana, wag yun ay. Buot ra ba na kay buang? O, sige yaw-yaw sa kaniyang gitrabaho din na sa bangko. Kakaluoy ni Tikyo, uy. Nanapasmuhan yun yung tawhana, baluoy kaayo, o. Halaka niya si Tikboy, nagpaduong ra ba anak ni Tikyo? Kaon ba? Tikyo! Sabta ni? Si Tikboy, o. O, action naman po siya katawa. Halika ka, makakatakdan siguro ni si Tikboy. Baon sa ginuon na din, ha? Na, nagyaw-yaw po siya apil, o. Na si Tikboy, ako kaning duulon si Tikboy, no? Kay murag, natakdan yun ni siyag ba? Taruhon ako ni Tikboy, be. Murag natakdan yun yung bataa. No, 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 no. Ginagawa mo ko nila sa Tikboy. Mula na yung kung nabuang aning apil.
Saan naman yun? Nangadaot na itong utot tulo, oy. Apir makunin yung kabukan. Ay, ginoo ko. Saan naman niya itong mga utot, nangadaot. Ginoo ko ni Tikyo. Makatawa mo po kagabi. Sa tingog ni Beso, makatawa ka. Ay, saba. Kunyara boy.